everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Encuentro de Amor. Pasensya na, Sandra. Pasensya na, pero di mamatingali uwahi ang tanan. Sukat karon. Ako na panikamutan nga masitol mo ni Koki. Mao ka na akong isaad ni mo. Popsi. Promise na, anak. Panikamutan ako nga priority na ang imong kalipay. Pops, uy. Naunsa man ka. Nga nung mauna masin imong gihuna-huna. Wa bagi ko'y problema, anak, Pops, ha. Good ragid ko. Basta, muna akong ipasalig ni mo. Tuod ay. Sugod next week at tumig isla. Isla, Pops? Doon na mag-uwi project ang among company sa Isla Timawa. Doon na mi partner nga civic organization. Nga maoy mo atiman sa mga taga-isla. Luoy kuno kayo ng isla. Pila katuig nga wagin matagad sa gobyerno kay lisod man ang pag-adto. Mao nga kinahanglang mo istargid bi didto kay dili lagi sayon ang transportasyon. Mao ba, Pops? Pila man sa mong kaadlaw dito, Pops? Oh, actually 3 months. What? OMG, dugaya gud, Pops. Mas maayo noon aron nga mabisi ko didto og makalikay sa angay nga likayan. Actually, wa man unta ko ilabot ana nga maong project pero ni volunteer ko. Sure ka, ma? Lisod na ba ko ng transport dito? Di ka basta-basta makabiya dito. Maobitaw nga mi-decide ko nga mukuyog kay dili ko basta-basta makabiya. Oh. Wa na gyud makasamok-samok na ako dito. Ay. Kasabot kas akong ipasabot? Kasabot, ma. So, taas kag panahon, ha? Paningkamuti gyud nga masettle mo ni Sandra. Maayo sad nga tuwa pas probinsya si tatay. May panahon ka gyud. Pero si Sir Jong? Ay, mukalma na to, oy. Nauwaw naman to sa akong gisulti niya. Ipakita lang sad gyud niya nga sincero ka sa pagpaninguha kang Sandra. Ayaw luag-luagi. Okay, ma. Thank you, ma. O ikaw, pagamping dito sa isla, ha? Way problema, Cookie. Di man sa ko mag-inusara dito. Daghan mi sa among kapunungan og ang mga tao pa sa among partner company. Lingaw ra gihapon na dito. Sige, ma. God bless atong duha. Oy, mao ba? Sa ato pa, mag-inusara ka lang diha? Okay na lala, uy. Way problema. Safe naman sabdiri. Taod-taod para ba ko makaanha? Kay di apa ko gipatrabaho dire. Mga duha ka semana patingali gikan karon. Okay na lagi, Lola. Gipahibaw lang di ka bahay ni Popsi. Okay. Mas maayo sad nga mo palayoon na siya. Aron mawa sa iyang huna-huna si Lena. Taod-taod naman ay kuwa makani dining dapita. Sakop na may spigas barangay. Kuwa ko masayo pa. Mauni ang utanan. Mangutana ko ng trabaho kural kung may naihan ba silang kuring. Mangutana ko. Andang! Andang sa na ninyo. Pangisnak o na mo din.
Uy, wa palibak. Di na ko maghago ang pangutana kay maurag yun din ni ang iyong lugar. Sa'yo pang silingan. Di sudisbakan. Ang lakaw na matamante. Maduol ko kamay. Tanaw na ko sa mga tanong suot sa kural. Pangaon mo. Labo ka ining kamote nga akong gipaluto, ha? Sige lang, kay ining kahon na human ninyong trabaho anang koral. Burger! Burger akong ipa-snack ninyo. Mag-order ka silungsod, humba. Katong burger nga buy one take one. Ay, katong mahalan ang sa biotic one. Ay, mahalan. Burger o soft drink, yad, humba. Karon kamote og tubing lagon na ta, ha? Ay, kensa man tong nagpungko sa may koral? Ino tong kauban? Di na mo kauban. Kensa man di ay na? Kitsa mo na. Tagunsa man na siya na? Alabay ba? Dola be, dola. Dola bok. Ayaw na lang. Ayan na lang. Murag nakatamak tingali nagbomba kay na murag namahid sa ensinila sa balilihan. Sige, kaon pa mo ang kamote. Daghan kay ng kamote na to. Anle na! Mula kaw na ko. Tingalig magduda pa siya na ako o masakpan pa ko ng babaeng tapalasan. Uy, namalik na matabante. Musipat na ko. Mga taong ang iyang tanom. Huwag tingali, sunod simana. Aniho na to. Tanawon ka lang. Kung may maanik ka pa, magkuringa ka. Tanawa, Sandra, ha? Kanang tanang talong, aniho na sa sunod simana. Ha? Mga gwapa kaayong mga talong. Hala ka, nice, anak laoy. Nice mo lang. Kita ka, nice kaayo. Nice pod ang halin o niya, ana. Gini ka halin, ana Sandra. Muana na ko sa syudad, aron doon na kanay kauban. Ayon siya man, nilarga na sa papa ni ma. Di pa ko nai. Sunod adlaw pa ko mugikan. Mao ba? Kamangod dayon magpakita. Tanawa, Jong, tanawa. Kalapad ining akong gipatamnan og talong, Human og harvest ini, paliyan na sa dang akong ipolig pagtanom. Mas maayo man ng lahi-lahi ang itanom, kay mas mutambok ang yuta. La, dalisad ko anak binig arini mo. Lami kayo ng iturta. Sure. Magdako diha. Huwata lang ko, apa. Hain naman tumatuhan. Nakahatag naman kong down payment tinada. Saan naman to? Ay, Nandeng! Uy. Ay! Uy! Ay! Usap na yung pasalan. Usap na sa ako nga naglihok-lihok man, ha? Ay! Ang imong gisugo nga mga Ilaganoy, daghan kayo na. Uy! Anong kitam na ni mo din, eh? Dito na sa utlanan dada, kanong akong kiingon ni mo. Oo, lagi na ako lang gidari ni Noy, aron makita ni mo nga nanguhag ko. Ay, di bilalim man ako pag laga, Noy. May mga gisulam sa biyak ko, ani. Ayaw, kabala ka. Punan pala ko akong bayan mo, basta kayo mahurot lang itong kaon sa mga ilagaang tanom nga tao ang tumabayana. Karong gabi, Noy. Akong buhian dito. Hurot lang ito. Very good. Yatag na ko ni mo ang balas ka kinintos. Pero
punan pa na kung laik kinintos kung mahuman gud ang trabaho, ha? Uy, kalibor di tanan, noy. Okay na. Sige na lang, noy. Sige, noy. Katunga ra sa ko ibutang, ni. Ay, biwa ka. Yeah. Kumana na kung sugod mo. Gina. Okay, noy. Basta kay, numdumi, way lang may bawo ini, ha? Ato na di. Okay, noy. May problema. Ano na ka, noy? Sige. Gino. Hidak mo lagi niya kang bayhana ka ba? Di pa ganit na igo siyang pagregalo na kong lungon. Si pa na igo. Oh, Pops, kadagan ko di mong dadon. Imagine na. 3 months ko dito. Og, isla to. Huwag mga mall nga pwede kadaganan kung doon ay kinanglanon. So, doon ay posibilidad, Pops, nga way signal? Murag, doon naman tingali, pero di ko sigurado kung maayo ba. Mamiski ka na mo ni Lola, Pops. Isipa lang ninyo nga nibakasyon ko sa abroad. Ha? Uy, si Lola, Pops. Hmm. Hello, La? La, noon sa man ka? Oh, nga no. Noon sa nanay. Naghilak, Pops. Ha? Uy, nga no man. Kamu istorya, Pops, oh. Oh. Hello, Nay. Akong mga tanom nga talong nga anihono na unta. Gikaon sa mga ilaga. Unsa? Waka ka dungog, bungol ka. Gikaon sa mga ilaga ang anihono na ko mga talong. Nakadungog man ko, Nay. Nakalitan lang ko ba? Kaanogan, kadaghan na ba unta? Kadako na ba unta na kung halino nun anta ay? Karuluan na. Zero! Ginoo ko. Lingawan ako eh. Pira na, naging bato pa. Hey, kunasa si katawa eh. Nakabawas ko gamay. Nakabawas ko gamay di mong kuringa ka. Sibat ako. Mas maayo nagtuwa ako sa syudad para safe lang. Ay putante nga, nakabawas ko. Bisag kanto lang una. Sa sunod, lain na pod. Taas mo ng biyahe. Matugod ako. Labi hasad mo daghagok ang tuhan na eh. Ha? Kalami baya paskan sa babae nito. Uy, hala. Uy. Ano, magkumakabantay ini niya. Sisiripinting upaw, mangguday niya akong tupad. Sa diin ni siya makabantay na ako. Kaya kung nakabantay pa, magkagubot na may. Kapuringog ba ini kahit tanga? Kung manaog sad ko, maglisod na unya kog sakay og laing bus. Kabuisit, baya ini ay. Buisit! Magtabon lang sad ko sa akong naong. Nakatabang sad yun hinoon ng fish masda. Di dayon ta mailhan. Anya, magsulob na lang sad ko og shades. Og ipandong ko nig maayo ang akong bandana. Sakto ra sab nga moabot na si Tatay Onya. Kay sayo man ko og mamugikan. At least do na ray tao din hisbay. Gimingaon sa kong lolo, ma. Bisag, badlungon tong luluha, no? Mingaon mo sad ko. Ay, pagsabot-sabot lang unya mo ha, kay kamura mang duha din hi. Bawa man kog taod-taod. Palihog ko sa panaksan kay luto na ni. Okay, ma.
dawa na. Kasabas. Ako. Pero, okay na lang na. Kaysa magmata ni ka na ang daka. Ay, halatan pa. Nga nang miliko man di ito ning bas. Asa man ni siya paingon? Ay, asa ni paingon, ay! Sino mo dalan? Hindi mo gustong pabuton ko ng bus karon na yun. Ginawa ka. Doon ay terorista. Kanang cellphone, isurrender! Kadaghan di ay anak nila. Ay, hala, kadaghan nila. May tapo ninyo. Kumutumal mo sa akong isulti. Kanang cellphone, isurrender! Kadaghan nila pero pulos mga amang. Diara ako cellphone, sir. Ayaw intan sa sir. Ikaw? Ay, mag-cellphone lo. Yatag niya ang lola ya. Ambi na mag-cellphone kung di ka gusto. Pabutong ko ning uni lola. Ay, pabuta na yun! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!